Once again, good morning na usab kanaton tanan. Welcome back sa ato ang misa kini sa atong Simbahan Katoliko sa Ayungod. O ato usab nga timbayaon o good morning ang ato ang mga followers sa Facebook, no? Anaa man pud kita sa Facebook, no? Ang ato ang mga wali ato po nang gibutang dinha nasubay sa sugo sa atong talahurong Santo Papa na atong gamiton gyud ang social media alang sa evangelization. So muna nga ako nga timbayaon o good morning or good day ang ato ang mga igsuon nga nagsunod usab sa atong Facebook page. Ang akong mga parokyano sa una, no, ya ubay-ubay kong mga parokyano kay ubay-ubay na mga parokya akong naagian. Na ang first na akong assignment Shaton, dayong sunod Kalumbuyan, dayong sunod Tanhay, Sibulan, dayong Bayawan. Napukos dawi sa una, no? Ubay-ubay na nga mga nato, mga kaigsuunan nga nakapangalagad sa ta. So karong Domingo ha, kining atong gibasa karon nga ebanghelyo, mao gyud kini ang kalagmitan nga basahon panahon sa misa alang sa minatay, no? Kada mga funeral masses, ug mao gyud siya na ay uban nga mga siguro mga ebanghelyo pod, pero usually ang anaa gyud si tamdanan nato mao gyud kini siya. Siguro kini aron pagpahinomdom kanato nga kitang tanan di ay ining kalibutan na aduna gyud tay katapusan. So, busa unsa may angan natong buhaton, gigipahinomduman mantang aduna tay kamatayon. Of course, kanunay kitang mangandam. We should always be prepared. Nya saon man nato pagpangandam, siguro dunay mga suggestions, no? Of course, there are many other ways of preparing, pero doon na tayo mga suggestion ginagmay sigon sa atong mabasa sa Biblia. Unang-una, usa sa mga paagi sa pagpangandam, mao ang kanunayng pagpasalamat sa grasya nga atong nadawat gikan sa Dios. That we should always be thankful to whatever graces nga atong nadawat gikan sa Ginoo. No, kana bitang nindot natong trabaho, maayo ang dagan sa atong negosyo, no, tagaan tagmayong lawas atong pamilya, no, maayo ang ato ang mga pagpangalagad sa ato ang opisinang gitabahuan. Kini siya tanan mga grasya man sa angay natong pasalamatan ang Dios niini. Sa unsang paagi, pinaagi sa atong mga pagampo. Muna nga simba kita matag Domingo, no, magpasalamat kita sa Ginoo. Ipaambit nato ang mga grasya nga nadawat, dunay mga nanginahanglan, na kinahanglan sa atong tabang, ato kong paambiton. Ana, muna mga pamaagi sa pagpasalamat sa Dios ug pag-ila nga ang atong nadawat dili lamang kay para ato ra kung dili alang usab sa tanan. Ikaduha nga paagi sa pagpasalamat mao ang pag-ila kang Kristo nga atong manunubos, nga pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya anaa ang kaluwasan. Buti pasabot nga wala sa laing butang ang hingpit nga kaluwasan. Panalitan kining kwarta, maluwas man ta na sa mga problema nato pinansyal. Pero dili gyud na siya mo ihingpit nga kaluwasan. Nganuman, biyaan ra man nato ng atong kwarta ikamatay nato, no? Wala may magbalon og kwarta. Ang atong mabalon ra gyud, mao ra gyud ang ato ang mga maayong buhat, ginamit ang atong kwarta pagka tinabangon, pagka kanang pagtabang pod sa mga nanginahanglan. Ayan ano? So, anaa ra gyud kang Kristo ang atong kaluwasan. Dili wala of course naapod sa atong maluwas pud ta pinaagi sa atong mga gahong, no, do naman tay gahong kana bitang we have the power to influence people o pananglitan unsa man nga gahong, manager ka sa Orsongko, dagko kay nagsweldo, no, mayor ka sa Ayungon, ingon ana, o presidente ka sa Pilipinas, o baka ikaw mo'y tag-iya og dako kaayong katubhan. Of course you have the power na agay gahong. Pero dili gyud na may makaluwas kanimo hingi sa hingpit. Dili na maoy na wala din ha ang hingpit nga kaluwasan. Nganuman, biyaan ra man gihapon na nimo ikamatay nimo. No, wala man gyud magbalo ni ana ikamatay. No, sa ato pa kanang ato nga tanan nga gihimo, tanan nato nga mga achievements in life, biyaan na nato. Ang tinuod gyud nga kaluwasan mao nga anaa gyud kang Kristo. Sa to nang mga pag-ampo, pinaagi kang Kristo, uban kang Kristo, ug diha kang Kristo. Sa to pa, dili gyud kita mo padala sa bisan untang tentasyon nga murag
mabiya ta ba tungod kay gamhanan nako, dato nako, popular nako, dako nako kabtangan. Ayaw gyud biya kang Kristo kay wala diha sa mga kabtangan nimo ang imong kaluwasan. Anaa gyud kang Kristo. Klaro ba? And the third is sa atong mga paningkamot nga maluwas, of course there will always be trials. Doon na gyud mga pagsulay. Sama pa nang lit, doon na kay mga tao nga gitabangan. Sos, gikawatan man pud hinuon ka. Una pa unayon ka ba? No, imbis nga imong gipakaon sa imong palad, matud pas mga karaan nga mga sanglitanan. Gipakaon sa palad, hasta pa hinuon atong siko, giapil paglamoy. No? And all of this is very discouraging. Murag ma-discourage ka nga, di na ako magmatinabangon. Iimbis mo tabang ta, kita naman hinuoy dautan, ana ba? Ayaw. Mga pagsulay lamang yan. Kung sa tinagalog pa na, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong isuko ang laban. Mga pagsubok lamang yan. Huwag mong isuko ang laban. Mga sa limot na noong ko. Una siya, so ayaw yung suko-suko sa imong laban. Because finding the kingdom of God is always a challenge. Parang labanan yan. Parang labanan na kailangan mong ipagpatuloy ang laban at hindi ka titigil dahil lang sa mga pagsubok. Klaro ba? Diyos ko, klaro. Klaro wala? Hala, no? So, padayon lang yun ta. No? Mia naman ta, nanganda man yun ta. So, kompletuhon yun na to. Dili kita padalas mga tentasyon. Of course, sa ako nang ginaingon, pasalamat Diyos Ginoo, tatanan nga anaan kanimo. Imong kurso, imuhang negosyo, imuhang popularidad, imuhang bahandi. Lumalabay ra na, ayaw kayo og himuan ng priority. Ang imong priority mao nga nagpasalamat jud kas Ginoo og imo gyud ang ipaambit. Number 2, ang kaluwasan anaa kang Kristo, uban kaniya og diha kaniya. And number 3, ayaw padalas mga pagsulay. No? Naa gani ka ana sa pinulungan pa na ni Kristo. You are not far from the kingdom. Duol-duol na ka sa kinabuhin tayo. Pwede na kang mamatay ugma. ayaw po kamatay sa kidaghan patang buluhaton. No? Kung sumahimo, ginhawa dilpin. Nga naman, naapatay daghan tabangonon. We still have many things to achieve in life, not only for ourselves, but for the greater glory of God. Ad maiorem Dei Gloria. Kung sabihin saya, ana? Sa kaalang sa kahimayaan sa Diyos. Kung sa in English pa, for the greater glory of God. No? Kung sa natin, ad maiorem Dei Gloria. Panindong palihog.